The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 61:9-11 says, Their descendants shall be known among the Gentiles, and their offspring among the people. All who see them shall acknowledge them, that they are the posterity whom the Lord has blessed. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with the garments of salvation. He has covered me with the robe of righteousness, as a bridegroom decks himself with ornaments, and as a bride adorns herself with her jewels. For as the earth brings forth its bud, as the garden causes the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations. Isaiah 44:3, For I will pour water on him who is thirsty, and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants, and my blessing on your offspring. Galatians 3:27-29, For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ's, then you are Abraham's seed, and heirs according to the promise. John 15:5-8. I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit, for without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch, and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugaligon nga kalag. Kung nanapa ba kita'y mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Isugid, hinganli lang ang mga sala nga imong nabuhat o ikaw mapasaylo o malimpyuhan human imo buhata ka na ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios aron ng Espiritu Santo padayon sa pagtudlo kanimo. Ugalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan. Ang imong buhaton dili ang pagkumpisal kundi ang imong pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Mga buhat 16:31 nagaingon, tumuo ka
kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan nining laing adlaw nga imong gipadangat kanamo. Imo pa kami gipabuhi, imo kami gidala dinhi sa magkaunsa pa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong nga mao kini ang paagi nga among kalag magatubo. Salamat o Dios sa imong grasyang nagalihok sa among kinabuhi bisan dili kami takos. Salamat ngini among Bible study through the YouTube ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nin tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga kaigalaan, mga subscribers, mga followers, nagasunod na nining atong adlaw-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios. Labaw na kanimo, fellow believer, nga nagasunod nining atong spiritual momentum adlaw-adlaw. So, welcome na usab. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga taon-taon na nato ning tutukan yun o niya papan kita mga punto sa doktrina labihan naghanap pa atong pagatukion. Niya pa kita sa tunanan, the real keys of success in life. Ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Now, ato namang patinaw kanimo nga mao kini ang gihanay sa Dios. Unsa gyud ay ang mga pamaagi niya nga atong gamit isip yawi sa pag unlock niya ng atong nasinati nga usahay murag di ta kasabot sa kinabuhi o murag laayan usahay kita sa kinabuhi. We get bored kay wa man ta magtuon sa pulo sa Dios kon negatibo ta wa kitay alamag nining atong gitun-an nga mga yawi kini sa kalampusan sa kinabuhi. Kinsa man goy dili gustong magmalampuson sa kinabuhi, every normal person apan na malagi kitay kabubuton giagad ka na sa Dios nga atong ipagamit. So ato kining tun-an kining real keys of success in life nga lagi dili pinaagi sa mga lakang gipang sugyot sa mga secular nga mga basahon sama sa how to win friends and influence people. Dili ka na mo ay real key. Ang real key mao ning atong gipang tun-an kay kini iya haman ni mga pamaagi sa Dios, di man ni sa tao. Kay kung unsa gani pamaagi sa Dios kana hingpit gyud, it is perfect. So mao na ang nag-una gyud niining yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi mao nga kita magpaluwas pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith alone in Christ alone. So ang tao nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, o iya ka ng dawaton, iya ka ng hangpon, o iya gyud nga gituuhan. Mutuo siya niya na nga pulong sa Dios nga to believe in Christ, then you get saved. Sa kinasing-kasing yun nimong pagtuo niya na, pagdawat niya na, then ang Diyos dili mamakak sa iyang saad nga ikaw maluwas. So, you are
eternally secure. Kaya na-covered man lang ka nas doktrina sa eternal security sa diha na ikaw naluwas. Once saved, always saved. Acts 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So, sa imong pagkaluwas, nasud ka dayon sa plano sa Dios. You immediately or automatically enter into the protocol plan of God. O ang plano sa Dios na bahin malagig tulo, kaluwasan may naguna. Sunod ang imo ng pagka magtotoo dinis panahon. O ngayon katuloy, ni kahuman sa imong kinabuhi dinhi, when your life is over, God takes you home. Okay? You die physically or you will be raptured or pagsakgaw. Whatever comes first, kung sa'y muna. Depende. So, mo na, nga adto ka na sa phase 3 sa protocol plan of God nga gitawag nato og believer in eternity. Okay? So, yan no kayo, tanawa ang paagi sa Dios nga ang tao maluwas. Gawas ng siya maluwas, siya ipasiguli ngadto sa Dios. Kaya ang tanang tao nga may mugso ng kalibutan na tungod sa napanunod na tong salang panulundon sa atong unang ginikanan si Adan ug si Iba. Napanunod nato og na angin kita. Kasi ang tanang tao tungod sa formula lagi nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang spiritual death ang atong pagkaimulag gikan sa Dios. Nahimulag ang tanang tao. Mao nga diha sa Roma 3:23, klaro man kayo. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Unya sundan ka na sa Roma 6:23, ang sohol sa sala mao man ang kamatayon. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So mo na nga kaluwasan, ini kaluwas nimo, ikaw nahimo ng unsa tagalangit, di nagkataga dinhi. Ibalhin ang imong panahon dinhi sa kalibutan dito na sa eternidad. So as a believer, you live in the light of eternity. Okay? Dili nimo na masinati sa diha nga wa po kay ganas pagtuon sa puro sa Dios kay kini maugmad lamang kini sa dihang mapadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kanang imong pagtuo kanang pareha ra gud na og magtanom ka unsa ba nang prutas ba nang unsang imong gitanom, imo man ang bisbisan aron siya motubo. Namo na gikaamgid nato sa atong kalag. Kundi ta magtuon sa pulong sa Dios nga mao may kanunon, man does not live by bread alone but by every word that proceeds from the mouth of God. Mao na nga kundi motubo ang atong kalag, then ang atong pagtuo unsa anam siya og kaop-aop. You see? So may gisulti sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na. Ang imong pagtuo maugmad. Faith cometh by hearing. Kini imong nadungog karon. Kung karon ka pa makadungog sa mensahe sa Dios, bahig kaluwasan, then mohimo kag desisyon. Mudawat ka ba niya na o dili? Giagad ka sa Dios unsay imong pilion. Mudawat ka ba o mosalikway? You see? So nakita nimo ang gahom sa atong kabubuton. How powerful our free will is. Ginatag po na sa Dios. You see? Tanan gisangkap sa Dios. Igor tang mudawat kay grasya man.
Mao bitaw ang giingon nimo. Ayaw na gyud kalimti ang kanang unsay meaning sa grasya. Kay kadaghanan karon wa man lang taon pud ni sila alamag unsay gipasabot sa grasya. Mura ang uban ang grabe kay ang ilang nibo grasya kanarang manug-ab sila. O man sila magkakaon o inom bag tubig, busog sila, di manugab. Maingon na sila, grasya sa Dios. O gyud tayo lang nibaw, grasya. Sila kay bawo nga, lawom kayong but pasabot ni grasya. Ang kaluwasan, grasya. Kay, o imog yung tanaw ng unsagyoy lintungan na yung buti pasabot sa grasya mo kanay buhat o lihok sa Dios alang sa tao igorang budawat o masalikway ang tao, you see. Kay gasa man lagi ang grasya. Ang kaluwasan gasa sa Dios nga way bayad, you see. Ang kaluwasan grasya gasa. Mao na nga itong atagan yung emphasis kay aron tinawan yung kag-unsa yung grasya. Kining imong pagkinabuhi karon ingon nga Kristohanon, grasya na ang nagapahimutang nimo. Grasya. Wag yung kay imuha, bisa gamay. Zero. You see. Kita nimo bisan pa ang imong kinabuhi karon kinabuhi nimo grasya iyahan na sa Dios. As a believer, we live by faith, not by sight na. Dili na unsa atong makita, kundi magkinabuhi nita pinagi sa pagtuo, pinasikat sa pagtuo. Faith. Check isulti diya sa Hebrewanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Mana, ugmaron yun nga itong pagtuo. Of course, synonyms pagtuo na mao man ang pagsalig, pagsandig, kanang unsa pa. Mga synonym na mga binisaya. So, saan man mo pagsalig sa Dios kung wa kay ganas pagtuon sa iyang pulong. Di yun mo ugma lang yung pagsalig. Tapaw ra ba? Of course, you are saved. Kaya ang salvation occurs only once. One-time event. Kasabot ka. Human ka mo dawat ni Ginoong Jesucristo ng imong manluluwas, luwas ka. Apan, ang sunod na God, daghan magungwa po kanang katon kay mo lagi negatibo man sa pagtuon sa pulong sa Dios lagi mao nga daghang mga Kristiyano ni kahumag kaluwas wa sila kasi kay bawog unsay buhaton human sila maluwas. You see, after salvation what should I do? Wa man sila magtuon sa pulong sa Dios nga naharaman tanan ang hanay man sa Dios ang iyang pulong unsaon nimo pagkinabuhi nga magmalampuson mo na nga itong itunan din the real key of success in life na human ka maluwas nakagamit na kantong nagunag yung Yahweh sa kalampusas kinabuhi. Lampos ka na diha una pa ng lakang una agi ka na og pag-unsa abri nimo niining success in life. You have been successful. Dito ka na himong malampuson sa unag yung paggamit ni Mos. Una nga Yahweh. Ikaw nagpaluwas. Usarang paagis kaluwasan. Di man nina. Kay ug na pailaing paagis kaluwasan na dili na mo'y iha sa Dios. Ayaw na kanang palingla ni anak kay iyahan na
kaaway sa Dios nga si Satanas. Ako bitaw kang giingnan nga daghang mga tao nga nalingla sa kanang kampo ni Satanas nga mao ang relihiyon. Ang relihiyon tinumo awat-awat na sa Kristyanismo. Iya lang gikopya ni Satanas. Of course, ang relihiyon, ang nagbuhat sa relihiyon, nagtukod sa relihiyon, tao man, pinaluyuhan ni Satanas. Gisakyan yun ang Satanas kay mao may epektibo kayong hinagiban, effective weapon to deceive people to accept sa iyang dako ng bakak, because religion is a great lie ni Satanas. Kasabot ka, mao na dakong bakak kay si Satanas, mao may amahan sa mga bakakon, the father of lies. Mao na nga kung nanakas relihiyon, mao na akong giingon nga luoy ka, alaot ang imong pagkinabuhi kay imong pagtuo nga ang imong pagkinabuhi ni nasibo sa plano sa Dios. Wa man ni man sibo kay iya manas tao, di man iya sa Dios. You see, ang relihiyon God, giawat gyud mura o gi kanang kopya gyud ni Satanas. Pagtanaw ni mo na, bini mo Kristyanismo. Mura man yun. Labihan kadaghan nila mga seremonyas, mga ritual, mga kanang unsa pa diha sa relihiyon na ay mga indulhensya. Ang gipakadakan gyud sa relihiyon, bahig kalwasan. When it comes to salvation, ang paagi sa relihiyon, bahig kalwasan, is pinagi sa mga mayong binuhatan. Good works. Mao lang ito ang giingon nimo nga ilang pakadakan ang mao bitaw na imong sangyawan karon. Sangyawan nimo mo nga mag o kung magkinahanglan na lang imong gisangyaw kay maing tao naman ko. Adto na lang nas uban nga mga maro. Maing tao ko, hinimbahon ko. O ako'y kontra. Kanang maayuhon ko. Gitamod ko, gitahod ko sa katilingban. Wa ko manapaw. Wa ko mang kanang unsay nga na wa ko mo take advantage sa ubang tao. Mayon kong tao. O gani, mahimo na ko himuan ni ng monumento sa ako pagkamaing tao. Mangyatagon ko. Maayuhon ko pagtagad sa mga isig katao. Unsa pa? Mga may buhat ba? Okay na na. Mahilangit ra ko na. So, ayaw na lang ko sangyawin ninyo, ingon na. Magpinuluso po para pag-iwaguban. Di akong amigo nga fellow believer nga nagsangyaw ni siya. Pagsangyaw niya, ang iyang isangyawan pilosopo. Ingon siya, ayaw na lang ko ang istoryahe bahin na anang inyong gipangsangyaw kay pariha na musugod ko kanang first grade nga hapit na mo graduate din ang relihiyon. So ayan na lang. Adto na lang nas uban. Mao na. Katawa ba lang ko siyang istorya. Dito ko mga probinsya god na specifically ang Bohol dito man ko. Kaya taga Bohol man ko. Maingon man kanang na ay lag usik sa inyong pag sangyaw kay kanang mo balik kus pagka-iboy. Kana may lang sultihan yung pagka-iboy. Iboy, pagpasabot nga first grade na po kamo
balik ka sugod sa uno. Whereas mupadayon sa siyang relihiyon kung hapit na mo graduar. Makatawa balanta ng mga istoryaha. So, makita nimo ang kaluwasan iyaha sa Dios. Ang plano sa Dios yano lang. Nganong yano? Kaya ang Dios dili buot nga malibog ang tao. Ang relihiyon kay makalibog man. Labi ang daghan ng mga liko-liko nila unsay lang buluhaton tulumanon. You see? Ang Kristyanismo lahi. Mao kung ang giingon nimo nga ang Kristyanismo relasyon. Your relationship to God through faith on the Lord Jesus Christ. Pinagi siyang pagtuo kang Ginoong Kristo, ikaw na dugtong na hiusa kang Ginoong Kristo o of course na nakarelasyon sa Dios. Kita nimo? Ang relihiyon kay di man relasyon, organisasyon man, pundok man. Pundok. It is on an organization concentrating or focusing or emphasizing good works. Mao na ang ilang salvation. Na ako nang bugang i-explikahan niya nga di man wa man punta supak ug maayong buhat. Pabuhaton ng tag mga mayong binuhatan apan pinasigad sa pulong sa Dios. Na wa man matulong sa pulong sa Dios. Ang imong pagbuhat sa mayong binuhatan, imo man ang gipasibo sa mga tulumanos relihiyon.Isi nakasabot ka. So dili na iha sa Dios, di niya madawat. Mao na nga. Suspino kayo ng pagtuis gyud ni Satanas. It's not by good works that you are saved. Unsa gisultis Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works. Underline that. Not of works, lest anyone should boast. Diba, magpasigarbo. Of course, ang nasa relihiyon magpasigarbo. Daghan ko na buhat nga maayo. Madawat tingali ko sa Dios ni mga mayong mga binuhatan. Yesi, nakita nimo sa pagkapino sa pagtuis ni Satanas nga ang Kristyanismo lahi man. Faith na. By faith alone in Christ alone. Nawala kita kanang supak ug mga mayong binuhatan. Pabuhaton ta kana mosunod ra kung tinuuray kang midawat sa tinuod nga kaluwasan. Kasabot ka? The real kanang way to get saved. Ano sa may isulting Ginoong sa Kristo Dias? Juan 14:6. John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siyarang pagi sa kaluwasan. Siyarang kamaturan. Siyarang pagi. Siyarang dalan. The way, the truth, and the life o kinabuhi. Okay? There is no other way. There is no other truth. Wailaing kinabuhi. There is no other life than iyaha ni Ginoong Kristo. Kasabot ka? Okay, so ako lang ang gipatinaw nimo, labi na ninyong mga bag-o pa nga pay kalwasan alang ni kanimo. This is the message of salvation nga iyaha kini sa Dios. Naranan nimo mudawat ka o mo salikway. Duha ra may mong kapilian. Either you accept it, believe it, or reject it. So, mao na naguna nga tinuod matuod nga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Lampos na kaniyang unang Yahweh.
Sunod, na mao lagi na, kung giingon nimo nga, daghang mga Kristohanon, bagang duot, wa gyoy alam kung saan nila pag aon sa buhaton nila human sila maluwas. Nguban god mo yung sila amaw ra di ay na mo dawata niya maluwas, okay, goodbye Dios, magkita lang ta sa langit. Ang buto sabot nga they want to do whatever they want sa kinabuhi, kanang ila-ila na lang pag buhat o kung sa ilang gustong buhaton. Amo na. So sila gihampon sa relihiyon bisan og luwas na sila, mo nang daghan usab sa atong mga igsuon nga mga magtutuo na luwas na pantua, gihapon gisuyop, gihapon sila practices o mga kalihukan sa relihiyon. Although luwas sila. Okay? So mo na ang ilang kinabuhi, kaya wa man matunong lagi sa matuod, wa matunong sa kamatuoran, tuwa man sila sa relihiyon, then miserable yan po ng ilang pagkinabuhi. Kay anak naman sila sa Diyos, under tribunal na lang sila kanunay. Under disiplina sa Diyos, kasabot ka. Kay kadto ramang iyaha sa Diyos may iyang disiplinahon. Mo na kay sila, mga anak naman niya, anak sa Diyos, mga Kristohano naman. Kaya once saved, always saved malagi. Salvation only occurs one time ra. Okay? So lanuwas naman sila o man sila musunod sa okay, mao ni ikaduhang yawi sa kalampusas kinabuhi nga patubuon ang atong kalag. Unsaon? Pinagis pagtuon, pagtuo, pagkat-on, pagtuo, pagdawat o paggamit sa pulong sa Diyos at kinabuhi nga Kristohanon. Kaya mo man na paagi sa Diyos, hay man na makita naman na sa 2 Pedro 3:18. Patubuon ang atong kalag, pinagi sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini nga atong ibuhat. Usa kini kapagi nga ang atong kalag mutubo. Okay? Now, ako nga tagang emphasis po ng pagtuon sa pulong sa Diyos. Studying God's Word is one thing. Okay? But believing and applying it is another thing. Nagkasabot ka. May mo god, magsigag tuon sa pulong sa Diyos diha. Paano man mo tuho mura man lang na huwag ka ng ingnon. Kaya ito kung pagtuon ini ICE method. Ang mo resulta maguna o magtuon ka niya. Wa diha ang pagtudlo Espiritu Santo kanimo. Way paglamdag Espiritu Santo, tinawhanon nimo ang paagis pagtuon. Okay? Sige lang kagbasa, sige lang diha niya. Wa man kamot kanang sunod sa unsay paagi sa Dios sa pagtuon sa iyang pulong. Mao na nga ang imong nahibaw-an sa pulong sa Dios tawhanon ra pod. Mao na gingan to gnosis doctrine. Unsa man ning gnosis? Griego nga pulong na gnosis, gnosis, silent G na. Gnosis, ambot pasabot. Gnosis, doctrine. Doctrine lagi pulong sa Dios. Imong nasabtan, nakatunan, okay? Apan wa man nimo tuohi. Wa man nimo dawata. Mao na nga dili na magaling o dili na mamitabulay sa Espiritu Santo. Kaya anharaman mamitabulay ka ng pulong sa Diyos nga imong nakatunan o nasabtan sa diha nga imong tuuhan. In other words, mo na yawi pod nga mahimo na ng ipinosis. EPI,
GNOSIS, EP. Buta sa EP, over and above, mas labaw pa sa kahibalo. Kaning gnosis, ato nang kanang gihubad sa Binisaya, gnosis, tawhanon na nga kahibalo. Okay? Tawhanon rang kahibalo. Academic knowledge. Parihara na siya mong nahibuan dito sa mga eskwelahan. Dito pa sa high school, sa kolehiyo baron o sa universidad, parihara na imong nahibuan dito. Knowledge ra. Okay? Knowledge understood o academic knowledge. Why gamit? Paminaw. Wa na'y gamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Wala. It has no validity. It has no value. Okay? Sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Dili na nimo magamit. Saan man imong paggamit? Nga man imong tuuhi. Mao to ang giingon nimo ang yawin is pagtuo. Faith na pod. Kita nimo? Faith. Have faith. Yan ang imong nakatunan. O sa imong pagtuo niya na diha-diha. I-metabolize na galingon na sa Espiritu Santo aron iya yun ang himong labihang katinaw, tataw o klaro alang sa imong kanang dawat niya na nga tinuod ginagikan sa huna-huna sa Dios. Iyahana sa Dios. Just imagine, kita nimo ang proseso niya na. Dili ingon-ingon o magtuon tas pulong sa Dios. Oy. Dili duwa-duwa. Kadaghan karong mga panahon na mag-Bible kunuhay. Wa dihang Espiritu Santo. O kana mutuo pug kaniya na nga. Espiritu Santo mo'y maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. He is the only mentor, the true teacher of truth, God the Holy Spirit. Kung mutuo ka sa balaang Trinidad, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na sila'y funksyon, na sila'y papel, silang tulo nga sakop sa balaang Trinidad. Ang Diyos nga Amahan, ang funksyon o papel niya, mao ang tigmugna, gamugna, gapahiluna sa plano sa kaluwasan. He is the author of the plan of salvation. Ang Diyos nga Amahan. Ang Diyos nga anak nga si Ginoong Kristo. Okay? God the Son, the Lord Jesus Christ, ang iyang papel kung bahin sa kaluwasan, He is the executor of the plan of salvation. Sabot, siya ay mituman. Pinagisan sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Katong iyang gibuhat. Pagbayad sa atong mga sala. Mao to'y buhat sa pagtuman sa plano sa kaluwasan. Si Ginoong Kristo. He is the executor. Kasabot ka. O ang Espiritu Santo, ang Diyos Espiritu Santo, ang iya pong papel, tigpadayag, tigpaklaro, revealer of the plan of salvation. Kasabot ka? So, mo na yung mga funksyon nilang tulo. Kung mutuo ka sa balaang Trinidad, okay? Di man na mabasa diya sa Biblia, kaya may word nga Trinity. Prinsipyo. Kasabot ka. O nagtunan to sa pulong sa Diyos nga usa ining maklaro gini mo is the eyes method nga mo ni atong gigamit karon. Nga apan kini nga atong gibuhat is just i-re-echo. You see? Pagpalanog na lang sa kanang byproduct kini sa buhat sa mga scholars, Bible scholars nga nagdupot gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios aron maklaro gyud ang labyas kadaghang mga kapitulo, bersikulo sa kanlaing mga teksto. Okay? So mao ni ang atong gibuhat. I hope na sabtan nimo na. So we have to follow God's mandate human kita maluwas. Di lang kayo magpataka na lang tag
unsa na buhat na tong buot na tong buhaton, okay, wa ta mag kanang we do not dare, we do not seek, wa tay pag kanang saingan sabi ni Saya ning seek, pagpangita. You see, usa sa mga bersikulo nga nakatandog sa akong kinabuhi personal, kining bersikulo diha sa daang pag-isa diha sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 13, Jeremiah 29:13. Usa gisulti, you will seek me and find me if you will seek me with all your heart. Na, kinasing-kasing yun mo pangitaon. Pangita, mo na naapod sa Mateo 6:33. Pangita ang una ang ginarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug kining tanan igadugang ra diha nimo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Namo na. So, aron ka makakat-on sa husto, sa tukma, matuod yun, nga paagi sa Dios, kamatuoran ba? Then, you have to seek. Mao gina, duputi gina sa pagpangita. Imo bagyong makaplagan. Di na siya, ang Dios di na Dios kung dili siya mutuman. Di man siya mamakak. Kung siya iyang sulti, tinuod man, iya ginang tumanon. He keeps His word. Nga, seek, pangita, huwag imo makaplagan. Mao na nga, as my personal testimony sa akong kinabuhi, diha nako makaplagi ang Dios, ang iyang kamatuoran sa akong pagpangita gyud. Kay ang Yahweh nining tanan is pagpangita nimo. Kasi nakita nimo, pangita. Ang uban po kay man lang pangita lang kunupod sila pan wag yo dili tinuoray. Mao na nga, I hope na sabta nimo ni nakita nimo unta ang kamatuoran niini nga nagtuman lang ta niining tugon, kabubuton, huna-huna, pasidaan, tuyo, plano sa Dios. Kaya itong ipangtunan nga mga pulong. Kaya maurag yun ni karon ingon nga Kristohanon, mao kini ang kinabuhi nato. It is our life. Kaya ayaw kalimti itong prinsipyo. Life is fabulous with doctrine. Pulong sa Dios. But miserable without it. Ato ni padayon ugma. Okay? Da na itong murag review sa hangtod nga makahuman gyud ta kay labihan niya pa may daghan nga mga kining punto sa doktrina bahin ining mga matuod tinuod nga mga Yahweh alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong ipahimuslan ni adlaw. Grasya ang imong mga pulong nga imong itudlo kanamo. Grasya kini among kinabuhi nga imong pangilugwayan. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo nining tanan. Ipadayon sa lihok ang imong grasya o Dios bisan dili kami takos. Kay it's all grace all the way. Salamat niya mo Bible study nga grasya gyud. Pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini nga mga subscribers nga nagasunod, nagasubay niya mong adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios. Niining imong mga pagi, ining imong mga kabubuton, pasidaan, imong plano, imong tuyo sa among kinabuhi. Pagkanindot kayo di ay ang
kinabuhing Kristohanon kung masabtan lang namo ang imong pagpadayag, pagpahayag, pagpatinaw kanamo. Salamat naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma nining among pagtuon sa mong pulong ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.